Juan Kapitulo 9. Giayon ni Jesus ang buta. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinunan nangutana kaniya, magtutudlo kinsa may nakasala nga natawo man siya buta, siya ba o ang iyang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na tawong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako kay moabot ang kagabhion ug wala nay makatrabaho. Samtang aniya pa ako sa kalibutan, ko ang kahayag sa kalibutan. Human niya sulti ni ini si Jesus nang luwa sa yuta ug naghimog lapok ginapit ang laway. Unya gihidhiran niya sa lapok ang mata sa tawo ug giingan lakaw pangilamos didto sa linaw sa siluam. Kini nga lana nakahulugan ug pinadala. Busa milakaw ang tawo ug nanghilamos ug unya mibalik siya makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakalimos sa wala pa siya maayo nangutana, dili ba mao kini ang tawo nga kaniadto kanunay nga naglingkod ug nagpakalimos? May miingon, mao kana siya. Pananguban miingon, dili, pareho lamang sila kitsura. Busa ang tao mintugan. Kubitaw sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mintubag, ang tao nga ginganlag Jesus naghimog lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug giingnan ako. Lakaw ngadto sa siluam ug panghilamos. Busa miadto ako ug nanghilamos. Unya nakakita na ako. Sila nangutana, hain naman siya. Wala ako masayot. Siya mitubag, giusisa sa mga Pariseo ang tawo nga naayo. Unya ilang gidala ngadto sa mga Pariseo ang tawo nga kaniadto buta. Adlong ipapahulay kadto sa paghimo ni Jesus og lapok ug sa pagbuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tawo kung giunsa niya pagkakita ug siya miingon kanila, gibutangan niya glapok ang akong mata ug unya nanghilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlong igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama ni ini ug nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, nagingon ka nga giayo kaniya sa imong pagkabuta kung tinuod kini unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya. Ang tawo mintubag, siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudyo wala mo tuo nga siya buta kaniadto, hantod nga gipatawag nila ang mga ginikanan sa tawo ug gipangutana, inyo ba siyang anak? Buta ba siya daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mintubag, tinuod nga siya among anak ug tinuod usab nga natawo siyang buta. Apan wala kami masayod nganong makakita na siya karon ug kinsa ang nag-ayo kaniya. Pangutan-an lang siya kay butan naman siya ug makatubag na mahitungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan tugod kay nahadlok sila sa kadagkuan sa mga Hudyo nga nagkauyon nga ngadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas dili na ilhon nga sakop sa sinagoga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon, butan naman na siya. Pangutan-an lang. Unya gitawag na usab nila ang tawo nga nahimugsong buta og ilang giingnan, isulti ang matuod nga tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang taong giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tawo mitubag, wala ako masayod kung makasasala ba siya o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto apan karon makakita na. Sila nangutana, unsa may iyang gibuhat kanimo nga makakita ka naman? Siya mitubag, gisultihan ko na kamo apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamo mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinunan? O giinsulto siya sa mga Pariseo, ikaw ang tinunan ni adtong tawhana apan kami mga tinunan ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises. Apan bahin ni adtong tawhana wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Ang tawo mitubag, kahibulungan kamo wala masayod kung tagadiin siya apan giayo niya ako sa akong pagkabuta. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala apan paminawon niya kadtong nagtahod kaniya ug nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukat masukat wala pagayod
dungog nga may nakaayo sa mata sa tao na himugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayud siya'y mahimo. Sila mitubag, natawo ka og natubo diha sa sala ug karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo og gihiganlan nila siya gikan sa sinagoga. Espirituhanong pagkabuta. Si Jesus nakabalita nga ang tao nga iyang giayo gihinganlan nila gikan sa sinagoga. Unya nakit-an niya ang maong tawo ug giingnan, "Mituo ka ba sa anak sa tawo?" "Sir, tug-ani ako kung kinsa siya aron motuo ako kaniya." Ang tawo mintubag. Si Jesus miingon, "Nakakita na ikaw kaniya ug siya ang nakigsulti kanimo karon." "Mituo ako, Ginoo." Taong miingon ug miluhod siya sa tubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, "Mianhi ako ni ining kalibutana aron sa paghukom, aron nga ang mga buta makakita ug kadtong makakita mga buta." Pipila sa mga Pariseo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini ug sila nangutana kaniya, "Buta ba di ay usab kami?" Si Jesus mitubag, "Kung buta pa kamo, wala unta kamoy sala. Pan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, sa ato pa sad-an kamo."